isda, wala isda na tayo barilison. 155 lang Bangus. pagkuha na. Isda. 200. 150 po, 150 lang naman. O, 150 plus 1, 05 yan, no? 255. Kwenta, may mo ng 100. Nagtigo man na siya, baka nagtitinda man na siya kasi hindi ripat. Tapos ang mga tubo, yung gitigong kay mga ano daw siya, mag-lista sa 29. Ada pita. Sa Mako ko. ba? Oo, ay bisan karon oh. Di mo Ay, na lang. gwapo, 29 na. Daghan kayo palito ay kana. Oh, daga pag pista. 255. 255 mo ka, ha? Dire. Kaya kay dangog dira ang bata. Ako pa nito ngaon. Ha? Ngaon para ko ni. O, sige, Oo, anak dako ako ra. mga Oo, oo. Oo, 255. Pila ka buk mga. Dako kung bangos yun. Isda. Kailan ba siya sa imuha? Ay, sa bang isda di man siya. Kailan? Pero pag kailan na siya sa imuha ano na isda, siya, isda! Pero pag ibang isda mamaligya, pero di siya. Ay, di. Nako, kuhanin na! Basig sa ko ara kung Nara ko 55, katong utang nako. Kanina ko lagi ko bilin ako ni makatikumpra. Papa. Mako ako sa Gmart. diha sa Dito mga kuning agi sa kanang may, di ba nag-agianan dira? Ah, Hindi na makuning agi. Mo siguro pa rin natikan. Iyan na. 100 lang na. 1 kilo. Ulit dako-dako na iyan. Ay, dako. Kanang dako-dako mga 150 ano. 1 150 na, 150 pa, 150 na na. Kani ako ang bag ko ha. Kano sa makamuan ni? Ugma na Lunis, ka. lunis pa, lunis. Ano ni sa? Kasama man eh. Ay, dis. Salamat dahil sa kuang suki. Suki na ako nga buutan. Ganahan kay ni siya sa kuha kay kung bangos iyang paliton, kiskisan man ako daan nga tadtaron mo nang ganahan kay ni siya palit sa kuha. Nalipay pug ko kay halinan man sad. Kay kining mamaligya ay ugisda. Mubo ra kay nagkalipay. Mahalinan lang mahurot lipay na kay na. Paspasan ako ni og tad mga idol kay murag ni pul ano mog tan-aw sa kong naong mga idol. Salamat day kayo mga idol lang nga gitiwas yun ni mog tan-aw amo ang mga video. Bisan wayo lang may among mga video idol pero salamat kay mga idol nga giyuhag yung gitiwas og tan-aw among mga video. Kay amo ang mga video mga idol puol man kay tan-aw na sige ra matag pangisda ani. Ano may lain na itong mahimo ani, sige naman pangisda. Pero kung saan mga idol nga, dire man may buhi aning pagpangisda.